Kinahanglan nga, maoperahan dyan na siya. Ha? Unya, kasi may plano ni mo, day? Manglabada lang ko, doy. Ha? Nya, unsa man? Kana? Ihatod na ta ka ngadtong Ramil. Ha? Manglabada man ka, wa man ka kay tinda ron. Bay? Bay? Oh. Bisayo naglakaw si Lilak, bay? Oo, bay. Daghan kag kuha gabi eh. Sakto ragod, bay. Kanang igo ragod. Nang Ramil! Abot-aboton lang nato. Sini ano to sa palibot. Diba, nagsabot naman taganiha nga. Kung nakakinahanglan, imo kong sampiton. Maikog manggod ko, bay? Abi na kog natug ka. Sige lang, god. Wa man ni problema nako. Basta sunod, mukawa lang jud ko kung nakakinahanglan. Salamat kay bayan. Dara ko diri oh. Salamat, bay. Wa na sa payan, bay. Dili man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. In maka di ay ni Ramil. Uy, nga wa man diri. Mamalik na lang lagi tanang. Kay, pasig madugay to siya. Nga, so pa, nagkuha to sa Christian ako. Ay, baya. Siya anang iyang Christian. Uy, ikaw ba? Napulos naman lang yung Christian na imong huna-huna. Kalimtis ang na siya panagsaday. Nang, Ayaw palabi. Kuna-una asad tao ng imong kaugalingon. Uy, pero, makaluluoy masagid siya nang. oo, lagi. Kaluluoy bitaw. Pero, saan pa man na nato? Nga buta naman gina imong bana. Makakita pa siya nang. Unya, asa man ko no kag kwarta. Sorry day ha, sorry jud kaayo. Pero ako man kung nakita ba, nga nasubrahan naman sa kayo na imong pagmahal ni Christian. Noon, okay ra man ang muonong ka, no? Okay ra na. Pero dili na lang sad niya sa tanang panahon. Imong ihatag imong kinabuhi nga tuniya, sayop na oy. Tao lang baya ka Lila. Tao lang ta. Manay huna-hunaa. Sige na lang eh. Mamauli na lang ta. Mamang kayo mong gusto mamauli ta. Lila, Kandolor, basta. Uy, Mayo kay niya mo. nanihara ka imidiri dong oy. Sige migsampit ni mo. Nilakaw gid lagi di ay ka. Mao ba? Kuan, sinilak ba ako nang gidadiri kay maglabada na ni siya sa imong mga bulingon. Oo. Katoy mong gingon ako, di ba? Oo. Sorry kay na ha. Nilakaw di ka? Oo, nakoy gilakaw ka diyot. Ganina ra mo nagpaabot. Totoo jud. Sorry kay na ha. Maglakaw na gud kami. Sige, sige, ari lang kasunod magsabot. Sige. Aron makasabot sa nagtarong. Sige dong. Sige. Bay? Bay, nagpunta ka, bay? Haling ko daan, bay. O man lagi si Lilak. Nadugay naman sad siya. Pasin na patugi paningin, bay. Mao ba? Tuoday, bay. Pero sa aday mo balik sa ospital. Di ba pabalikan pa sa doktor? Ambot lang, bay. Si Lilak ay naibaw ako. Nahanglan din mo balik ta sa doktor, bay, eh. Para makahibaw ta ba sa kahimtang si mong mata. Kaya kung kanus adyo na pwede mo operahan. Nindot unta kayo, bay. Ang pangutana. Asa man tagkwarta? Aw, naman siguro yung kwarta si Lilak, bay. Asa man siya kwarta? Aw, kanang kuan. Basin, nanada siya tinigong di ay. Upaw na pong ka. Di mo istorya na. Dahil mo sabay, ano siya gusto mo sudanon? Lechon, isdang tinibuok, manok pinikas, siyae, siumay. Basta ang sa pili bay, pili ba? May kinakaiwata. Bay, pili ba? Di full alam ang kuha niya akong kahimtang, bay. Gusto na ako siyang makita. Ano
nasabtaan ni magdrama na pod. Pero sa ba kami magkitag balik anin? Nganong di man mo makita nga nagtipunan mo? Dili nang buot na kung ipasabot ba? Gusto na ko siya makita. Mahal ka na ko siya. Abot lang bay. Abot na jud na. Abot na jud ng panahon bay. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa Lian, lingkod mo lang. Lingkod mo. Unya dong, unsa man? Magsabot ka nga, sililak mo yung akong palabhon sa imong mga bulingon? Ah, okay raman lang. Wala na problema na ako ba? Nalipay sa ko kay so di asad ning lila. O makatabang sa diniya. Oh, bitaw. Salamat, sir. Unya dong, ikaw nalay bahala ha. Kamo nalay sabot kung pila imong ibayad ni Lila. May problema na nang. Unya day, unsa man? Ha? Andam na ka. Kaya naman gidato naman giningik ato bang Ramil. Ay, unang, kina. Good to hear that. So, ano sa mga magsugod? Pwede karon na lang. Kay ubay-ubay sa beto akong bulingon. Mahimo ba ugma na lang? No problem. Bitaw dong, tuod kay kuan man kanang nagsige pa man ni siya panindag isda good. Di mo ra man niyag sideline ang pagpanglabada ba. Oh. Okay ra na lang eh. Basta anytime. Welcome raman na siya mo arriba, mag-abada. Da, nawa day. Oh? Ikaw ra gani giagad. Kanus akam sugod. Thank you, sir. Sir, bay? Ay, nagod pag sir. Higala ra ba sad ta. So, just call me Ramil na lang. Ah, salamat, Ramil. May isa pa yan. Ani diri day pagpila sad ni day? 30. 30. Hangyo ta ani day. Yo atong gamay day be. Naman. May mo tangyo na ko. Palit ko ani day. Ani day ako ni. Bangas ani day oh. Pinakilo ani. Salang tingali day. Kani sobra, Usa na na. sobra. Kani siya 190 to, 190 lang. Sige. Slice on gapon. Ay, di, kung ilang tipe. Kung di ari day, ay, napaday ko ito pag umangkong tagaan. Kani siya 173 ni 170. Isa lang day, pag-isa ka. Yung pala, yung day, lahin na ni Puto. Okay, kailan siya ka isa. Lahin lang din.
Gawas day lilak diha. Wala man bilang. Atin pa mo anha ko kay. Day ako daay. Diat ha. Unsa man imong danam? Na. Oh, dawata sa riyon. Unsa man ninang? Karni man lagi ninang. Oh, kay saon si Dondon ba? Sulingan diha. Gipaluto kog adobo kay gimingaw kuno siya sa akong inadubuhan dong. Pagkumpra na ko karne, gihapitan lang sa tamog palit. Uy, may nalang sad ba maluto ni ninyo. Lutuan niya ni Dodoy, yung baan ni. Nya, kan as Christian, baka naaglami. Kada kong grasya ninang oy. Katilaw na jud mi karni. Salamat kaya ninang ha. Ay, may isa pa yan, oy. Nya, ay pa, hanggas lila. Baka man maabot nang. Ay, tuod, tuad di tingali to nang laba pa tingali di. Ay, sige ikaw na lang niluto anya Dodoy. Unya, baka as Christian aglami. Basta salamat kaya ninang ha. May isa pa yan, oy. Sige. Aron igabot ni Lilak maluto na na. Oh, sige. Kasaon to ha. Sige, nang. Sige, aris ako dong. Asa na yung gipalit? Palit ko patis ni. Mayo kay nauli na ka. Oh, ni pauli na ako eh. Kabaw ka day. Diya sinang dulor sa to naghatod og karni. Manang dako at grasya ron. Tagsutan. Ano palit kong patis? Ay, mao ba? Loy, salamat jud kaayo. Nya day. Kumusta naman? Nakasugod na kasi mo kung labada. Okay na mo sa idlay? Oh, okay naman. Ya, kinsa man sa nimong gilabadahan day? Kuan, kanang Kinsa? Nang laba kay kapitan? ay diri katagay na nag-abang sa apartment ni nang Dolor. Katong lalaki ba si Ramil? Katong hambugiro kayo? Oo, siya may akong gilabadahan. Anong dito man ka naglabada nga? Di man to kasaligan tong naong tong tawhana. Musurok jud akong duguan ng tawhana. Ambot lang kahapon di ba may parinti anak niya? Siya raman siya nagpadabada gud. Nya, ako sa siya ginatagan. Mao ba? Ayaw kumpiyansa to niya ha? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Hindi hindi kagikan. Nadugay na sa blagi ka. Ay, kuan, kanang dinala ko dito. Nangkat kong isda. Mao ba? Ah, sige na, mga una ta. Bay. Sorry na day. Ang mga punta ha. Lord, salamat sa panagrasyang iyong pinagkakita mo. Hinaot-unta nga makikitawas niyo sa among isip. Kung hinaot ko doon Lord, na makakita ko ba? Kung punta Lord, hindi mapulaan ang mga tao kung naong gimahal ang kalibutan. Hinaot ko sa ilog na, tasaan pa nila ang kailog na maluwi pa. Hindi ka sila mo bilang. Hindi ka matay ka sila. Hindi akong ipangayo sa ngayon Kristo, among Ginoo. Ah, sige. Mga una ta. Okay.
Day? Day Lila? My loves? Day? Bay, Hain si Lila. sa iyo man tumilak ka, bay. Asamsan siya ma'am to. Kanang... Di ba? Uwa makakapanagat gabi eh. Oh, murag, muangkat man siguro to sa ni nung Simeon, bay. Kay daghan man tugtuha si nung Simeon. Mao ba? Nakasiguro ba ka? Nga ni Agto siya ila ni Simeon? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Oo, bay. Nakasiguro ko, bay. Hinaot lang unta ko bay. Nga imo kong sultian sa tinuod. Nga di ka mamakak na ko. Kanang... Suod ta. Kung ikaw lang ang makakita. Sinuod mo na, bay. Oy, tuwa lagi siya ilang ng Simeon. Oh, unsa may mong gusto? Hukaran natin ka? Ay lang. Di pa kumukaon. Usa pa. Wako'y gana. Oh, sige. Mamo ka na. Basta, sampita lang ko ha kung gigutom na ka. Ako sa tong tahion tong buslot sa pukot. Mao to hinungdan siguro nga way musod isda. Nya. Ari na ko be ha. Sampita lang ko. Ay, okay na ako. Ay, ako na lang help you. Lila, isura na yung posisyon eh. Dari ko. Ay, salamat ha. Salamat. Okay ra ka diha. Okay na ko eh. Ito sa ako sa sud ka diha. Okay. Alit dire bay. Lingkod rin. Ingawon di ka aron dili nga mainit mong oh. Saya nga bay no. Dili na ko kita ni dapita. Na, nakong santaon ka bay. Ay kuno na agod, makakita pa ka dire uy. Oh, unsa man bay? Kantahan di ka aron lingaw tan duha? Ay lang bay. Sa motong kaguulan na. Magkatawa mo sa kuno bay. Joker man ka. Ano mag-uol mo kadungog sa kong tingog? Sa pagtuon mo kantas patay. Ay, bay, Christian. Naam lagi mo dire. Oh, bay, Bay Luis, kumusta nung gaway? niya nagantos. Di na makakita. Talaga balaka na, bay, Christian. Hindi lang, bay. Ato lang ang iampo sa Ginoo, bay. Kaloy-an nagapunta niya, bay, eh. Ambot baka ani bay? Madapa baka nig ampo. Ayaw na ginay mo ludlood bay. Magtinabangay labutag ampo gud. Ikaw bay. Ampo lang nato sa Ginoo bay. Maluoy ra gyapon siya. Sagdi lang, bay. Ako, gusto nta ko mutabang, pero wa sa doy katabang nimo.
pagkakaroon ilisod manggod-tagod. Alago na unaasa na. Mo na gusto na ko ibutang sa kung hunahuna bay. Usahay sa puton man dayon. Natural man gina. Kay kinsa gyud magdahom nakalit lag ing ani. Nga sa usalang kapag pamilok naguba ang tanan. Sakit gani kayo bay. Di man ka antod karon. Anak kasaan ako. Walang gyapon ilhi. Indot unta to bay kung mailhan to. Aron makabayad sa tulubago nimo. Bitaw bay no? Kalita atong tabuas ha. Induta atong nakita na atong sakinan bay. Gabaan na to siya bay. Dito siya mahilo na. Iyang giguba akong kinabuhi. Bitaw bay, sakto gina imo nga bay. Total na nagtanaw sa babaw. Gabaan na to siya. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dukan. Sa way kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Wala